Dua zero. The chickens. Pila mo bago ha. Kanang bago. Kana. Oh. Kanang udlot anak mo nay utanon. Saka kana. Mga kag udlot. Ra. Uy. Haba na tatay na ron. Dito tayo lagi. Matagam na na ron. May baw lagi ko. May baw ko. Bukuha. Ako tatay dito ha. Sama na tay. Sama na. You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Active for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than Hinaktan. Uwan. Tangan. Luya. Yata. First, kumot. Second, kumot. Okay. Ari, may magtunga galing sinana. Kaya wag gason. Gabi. Dajon. Tangan ng luya. O, tangan. Lilit boil. Katay ng guwapo. Check if kumok na ang gabi. Kumok na. Tangan tayo ng buwad. Bulad. Sinibulad na. Ang ito bahag naman kay. Ang may buwad. Ito ang second ko to. Second ko itong kumot na to nila. Helping.
Ang first gata. Sarap. Piso. Ay, wala na. Una na yun kay. Malata. Malata. Eat na. Mana na siya, mana ni siya. Kalamay, oh. With the red rice. And mga ano ta.